Sa ako nang gikaingon kaganina nga karong adlaw mao ang Domingo sa Santissima Trinidad, ang usa ka dako nga misteryo sa tua nga simbahan. Tiaw muna nga adunay usa ka Dios sa tulo ka persona. Bisan og bata kabalo ni ini no kung pila ang persona o pila ang Dios o pila ang persona. Ang Dios adun ang Dios usa o adunay tulo ka persona. Unsa galitong persona? Mga persona sa Dios, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Uga ato kini nga tan-aon diha sa tuwa nga tawhanon nga pananaw, dili gayud nato kini matugad. How can it be nga ang usa ka Dios adunay tulo ka persona? Apan kini tungod kay misteryo man, dili man nato kini matugad, muna ato kini nga pagadawaton diha sa atoa nga pagtuo. Miingon ang simbahan niini nga mao nga misteryo gikan sa Catechism of the Catholic Church number 234. Miingon nga this is the central mystery, the mystery of the Holy Trinity is the central mystery of our Christian faith. The mystery that speaks of God in himself. It is the source of all other mysteries, and it is the light that enlightens them, and it is the fundamental and essential teaching of the hierarchy of the truth of faith. Kung ato ang balikan o ako sa ako ang pag-eskwela sa teolohiya, dili gayud ako makaingon nga the Trinity is the central mystery of the Church. Kay tungod kay makaingon man ko nga ang Eucharistia, ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo dito sa krus, mao ang sentro niini, mao man kini ang iyang nga pagluwas niining maong kalibutana. Apan kung kini tan-aon gayud sa lalong nga panglantaw, kini mao gayud ang sentro tungod kay ang Trinity, it speaks of who God in himself. Kini nagsulti kung kinsa ang Dios, apan ang cross nagsulti kini kung unsa ang gibuhat sa Dios alang kanatong tanan. Mao nga kini sentro diha sa tuang nga Kristuhanon nga pagtuo, tungod kay diha sa tuang nga pagkahimo nga Kristiyanos, gibunyagan man ti kita sa ngalan sa Trinidad. Mao man gali nga pagbunyag makadungog mo giingon ang pari o ang diakono, tapulano, gibunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O maupo kini ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O kini atua usab nga tukion aron atua kini nga masabtan diha sa atua nga tawhanon nga palantaw o dudili yun nato masabtan 100%. Apan na diha sa tuwa lang nga panglantaw, isip mga tao, kutob sa tuwa nga maabot sa tuwa nga pangisip, ato akini mga tao, ato akini nga matanaw diha sa paagi, sa pagtanaw sa nature o ang person. Kung mayon galita nga nature, it answers the question what. Kung mayon kita nga person, it answers the question who. Like for example, kanang H2O, water, ang tubig. Ang iyaha nga natura mao ang tubig. Apan ang tubig aduna may nagkalain-lain nga porma niini. Pwede kini nga steam, kana bitaw nga basta kay steam o pwede kini nga solid o pwede kini nga liquid, kanang ice. Apan usara ang iyaha nga natura, tubig. Mao nga diha sa tagsatag sa kinabuhi kung ato ang atan-aon ang nature sa ato nga Dios, mao ang iya nga pagka-Dios. Apan adunay tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kini gipadayag sa Dios diha sa ato nga kasaysayan, sa ato nga kaluwasan. Tungod kay ang Dios kung ato nga tan-aon, ang ato nga una nga pagbasa karon, mao kini ang pagpadayag sa Dios sa iyang pag-ingon nga ako mao ako ngadto kang Moises. O kini nga mao ang pagpadayag sa Dios, kini mao ang prefiguration sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon nganha sa iyang katawhan. Diha sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon una sa tanan, isip usa ka magbubuhat, ang nagbuhat sa tibuok kalibutan. O later on diha sa iyang nga pagpadayag sa iyang kaugalingon, nagpadayag siya sa iyang kaugalingon diha sa Anak, sa iyang nga pagkamanluluwas. O later on usab diha sa iyaha nga pagpadala sa Espiritu Santo, pagpadayag siyang kaugalingon diha sa Espiritu Santo, diha sa pagligon kanato, diha sa paggiya kanato sa tutag-satag sa kinabuhi.
Kung mangutan na kita o kinsa ni siya, mao ang usa ka Dios apan diha sa tulo ka persona nga nagpadayag si ang kaugalingon sa nagkalain-lain nga panahon. O kini mao nga Dios, usa ka Dios sa gugma. Ang Dios Amahan na higugma sa iyaha nga anak, ang Dios Anak na higugma sa Amahan, ug ang resulta niini, ang result niini mao ang Espiritu Santo nga nagiya dinhi sa matag usa kanato. Mao nga atong Santos nga Ebanghelyo karon, nagpadayag gayud sa gugma sa Dios sa kalibutan. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Nga diha sa maunga gugma kitang tanan naluwas sa tua nga mga kasalanan. Ug kini maong gugma mausab kini ang maghimo kanato nga usa gayud katinuod nga komunidad. Nindot kaayo nga tua nga una ang atua nga ikaduha nga pagbasa karon gikan ni sa sulat ni San Pablo nga miingon ug atua nga madunggan sa Santos nga misa dali sa atua sa pagsugod niini nga ang grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios Amahan ug sa Anak diha sa fellowship sa Espiritu Santo maanaa kanatong tanan. Ang gigamit nga word is fellowship. Kahiusahan diha sa Espiritu Santo ug sila nahiusa diha sa panghigugma. Ang Dios nga gugma nagpadayag sa iyang kaugalingon diha sa iyang bugtong anak ang Imago Dei, ang iyaha nga imahe di sacrament of the Father kuntang ang tanan nga nakakita sa Dios nga anak nakita ngadto sa Amahan. Ug ang Dios nga anak mao ang nagpadayag sa tanan nga katawhan sa tibuok kalibutan nga nahimo nga mga anak sa Dios diha sa iyang nga kamatayon ngadto sa krus. Ug kitang tanan nga mga tawo nga hinimo sa Dios mga templo sa Espiritu Santo. Ug diha sa tungtang pagatemplo sa Espiritu Santo kita unta usab magpuyo diha sa kinabuhi sa gugma. Tungod kay kitang tanan matod pa sa Genesis, sa basahon sa Genesis, hinimo man susama sa kasamahan sa Dios. Sa ato padiha sa tungtang sa tag sa kinabuhi, kitang tanan magpuyo-unta sa kinabuhi sa pagigugma tungod kay mauman kini kita. Ang pagpuyo sa kinabuhi sa hate, ang pagpuyo sa kinabuhi diha sa violence, ang pagpuyo sa kinabuhi diha nga sukwahi sa atoa nga natura isip mga tawo nga hinimo sa Dios nga mao ang gugma. Kini magadala kanato diha sa atoa nga kalaglagan. Kanunay gayud kita nga magpasalamat nga kita hinimo sa mao nga Dios nga gugma ug dili diha sa atoa nga panahon karon. Kung kita dili pa hinimo sa Dios o ang Dios ang atoa nga Dios susama pa sa atoa nga mga lideris karong panahuna, ug kita mo criticize diha sa government priso dayon ta. Kung kita makasala o gamay, wala dayon taniining maong kalibutana. Apan diha sa gugma sa Dios mga kaisuunan ko diha ni Kristo. Diha sa iyaha nga pagkita sa iyang gugma dinhi kanato bisan sa tuwa nga pagkamakasasala, bisan diha sa tuwa nga mga kalapasan, kanunay kita nga gitagaan og tsansa nga kita mahisama diha kaniya nga magpuyo kita sa kinabuhi sa paghigugma. Magpuyo kita diha sa kayusahan sa Santissima Trinidad nga naiusa diha sa gugma. Busa mga kaigsunan ko diha ni Kristo sa tuwa nga pagpadayon ni ining maong Santos nga misa sa tuwa nga pagsaulog sa Domingo sa Santissima Trinidad, pagpahinumdum kanato sa misteryo sa tuwa nga simbahan, ang Dios nga usa sa tulo ka persona, ug pagpahinumdum kanato diha sa pagpuyo sa usa ka komunidad that is founded by friendship and love. Tungod kay kung kitang tanan magpuyo niini mabound sa usa ka gugma, bisan pa unsay mahitabo sa tuntag sa tag sa kakinabuhi, bisan pa unsa kalisod ang atoa nga maagian, nasayod man kita nga aduna kitay mga kaigsuunan nga kanunay nga magtabang kanato, kanunay nga magampo kanato, dun kay nagpuyo man kita sa usa ka Kristohanon nga katilingban nga nagsunod sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang paghigugma. Amen.